Imusog na ng presidente? Marcos, okay kung guys, si Sarah na presidente. Sa may imusog na ng presidente. Marcos? Marcos siya guys, pero sa sanina, yellow. Wait, Trace! Mga sanina po yung Kaya nasa musugi, log pink. Kaya, siya ko nang gusto, kuha o green. Hindi kaya, sige mag-uwa ng mga sanina. So, sa gilo. next choice. 30 si BBM. Tira. Mo Marcos man. Ilang nang len ah. Duterte gyapon si Ja. Kau nak. Ay nak. Kau nak. Hi guys! Good morning! Punapod ni Abril 8 na deron guys. Inja. Birthday deron ni Sir Leo. Mortira nga nasa Lanao. Kato nga mag-imay dito sa Hinan guys. Katong papa nila sa isang doha ka mga gwapang mga anak. Hindi sa kagwapo nga anak ko na natin. Kung kuan, business partner na sa Izanay min guys. Inja. Birthday din ni Zaron. Abril 8. Happy birthday ni mo sir na kauli na sila glanaw guys ja. Kanang naraypod mi guys kay dagit ang ilang kasalubong daman ni. Di ka nililigan naman ni. Happy birthday sir. Ja tagaan pagagrang kasong birthday ng mabot sa imong kinabuhi ja. Salamat pud sa nanging pagka buutan. Ja guys, happy naman og eleksyon. Ja arang kung ka kuan di ka video atos gawas ja atong video ron interview laman sa istorya ra kay kasi kasuguan di ka sorry tugon sa among atos gawas kay sige lagi kuan ang bunot gabi gibaahan na niya among sian naapaw na si Marjorie hapit na mo tutaw kay ning awas sa among tubig dito silid ja sa kay sa awan ja kay interview nila sa Marjorie nga di sa tagman ni interview na sa isang anang president karong kuan ng eleksyon na guys kay naman nila yung buhat dari guys sige raman ni pang search da ng mga kuan sa politika sa may mudzon ganang presidente ni Marcos siya guys pero sa sanina yellow Wait, Trace! Mga sanina po yung kaya nasa musugi log pink kay diya ko nang gusto kuha o green. Hindi kaya, sige mag-uwa ng mga sanina. So, sa gilo. next choice. Kung ano yung imusog na ng presidente? Marcos, okay kung guys, si Sarah na presidente. Sarah! Ito lagi. Oh. So guys, din sa bahay. Batong gazadani sige ra tanaw na ng mga YouTube about da ng presidential lagi. Ganahan gazod ko mo sila ni BBM. Ja. Ilang mga cellphone guys sa mga screen sa inana nasa tubangan di pangutang ng mga naong ni BBM lagi. Ja guys, makasanaol jud ka ni mga bata kag ilang mga cellphone naong ni Duterte butang og naong ni BBM ug ni Sara Duterte sa ilang mga cellphone. Ang kuyawa lagi tanawan ninyo oh. Mauna ilang mga cellphone karon daaris bye. Bilib sugudan nila kay mauna ilang ganahan. Kuan man na siya. Si Marcos saan sa si Marcos di wa jud mo? Wa gid niya daw ta. Katong nagkuan siya nga gilabay siya kuan. Tubig dahil gikuan siya kuan wa man gid siya ni kuan. Sagdan ra pero ang nagdemanda ang katong iyang mga followers. Guys, pasaman nito na sila ang baboy magsagit pod. Ay, Ginoo ko. Nganta guys, nganta na. Diyo guys, kaya mga baktin, mga baboy guys. Makadino guys sila po sarang plato. Magsigisagi tayo pod kay, mga po sila pagkain. Nga, panutin mo, ini po pagkanan ni mga baboy kay, ang kasaba kadog di pod pakanag makadingag sila og nay plato magkuan tingag. Kung tanan ganahan so kuno sila ni Marcos kay nakatabang kuno sa unang panahon. Nakatabang so nasad guys. Kaya
papa niya katawag na sa tuwang nasod sa una sa buhi ko. Pwede ka. Oh, news. Sure ka nga ganahan ka ni BBM. Sure. Pero ang sanina, yellow. Ako'y Jace na suot. Bisa ka nag-yellow og pink guys, ang ganahan puwa og green. Tsaka one man. Wasay masuot. Mana guys, ito na sila ilang suwa. Ang sila nami ba? Adobong chicken. Kumanas Marjorie. Ciao guys, man cellphone Marjorie na. Tanaw ninyo guys ay nakabutang na isang screen. Kaya ganahan kun sa daan na. Kamalamay mos ganani mga bataag nga nung ganahan sila daan. Kasi ganahan mo boy? 30 si BBM. Tira. Duterte mo Marcos man. Ilang man ang len ah? Duterte gyapon si Ja. Kanak. Ay nak. Kanak. Sabi mo nak. Mami. Ikaw may BBM po si Mem. Silang tanan din ni BBM. Ako guys. Ako kay bagay sa ihang butuhan na presidente sa kuan Dadzong. Presidente sa balay ako. Daghan sa ganang Marcos di ay. Guys, ang mga manok gitarurok tungod sa sigig-uwan, pangsipon. Maninay tabo guys sa mga manok. Ikaunom na ning namatay guys tungod sa init ug uwan. Diya guys, tungod sa sigig-uwan daan ni, grabe ang mga manok nangamatay man. Parang isda kuno guys, 200 ang kilo. Guys, nanawag manok ano patay kapito na ni nga patay nga manok Diya, murag nang lamdag na guys, maso magdi na muuwan tanawag panahon ang mga sinagbay napon pa ni wala na nga kay grabe ka uwan. A few moments later. Hi guys, madung hapon. Mag-shoutout sa laman mi sa maamong mga follower. Hi, di ko kang Lordy Salade ni Lucy. Salamat sa kanuna yung pag-comment sa mga video. Nani siya sa akon guys. Napuri sa channel guys. Kasi ganahan mo. Lordy Salade na taga Japan ni. Hi sis, God bless. Hilo po ko kang Lydia Inting Paungan. Hi, hello. Ako kabag pagalis ani. Madung hapon. Kang Jeanette Mandato. Hi, Kang Jeanette Mandato. Sa baabong nga manok ka. Sige, hagmanok. Dere kang manok dari nga matay na. Sige, ano ko anda. Hello, Kang Jamo Indazon. Sa grabe mga manok ko. Ito yung panakbun. Kahit ito panghihawan. Sige, sa hagmanok dari guys. Sige na, hagmanok. Hi, Kang M. Hanners Vlog. Hello, Kang M. Hanners Vlog. God bless. Kang Sarah Victoria. Hi, Kang Sarah Victoria. Kang Luniton. Hi, Kang Luniton. Sige, katawa diha. Katawan ko sa mga tao sa paligid kay gahang kuan. Di ako dahil sikot sa tricycle. Kay arangan kainit ka pa may kurinti karon. Hello, Kang Kikachi. Hi, Kang Kikachi. Kang Carol Rubio. Hi, Kang Carol Rubio. Maram kog nang girang panahon na. Ang sarinaw na. Mga guys, wala ligo at tanan kay nagsakit aganggam sa pud kay bugnaw. Diya. Hello Kang Jinel. Sakto ba ni Kang Jinel Mi Bostero. Hi Kang Jinel Mi Bostero. Hello Jinel Mi Bostero. Madong hapon. Kang Pili Espanyol. Hi Kang Pili Espanyol. Marcelo Castañares. Hi sir. Madong hapon di sa Tagbilaran City. Nasa Tagbilaran ba ni o tas abroad? Kanunay dito na di ni mo sipyat sa mga video. Hi Kang Mirial. Hi Kang Mirial. Madung hapon. God bless. Kang Jean Margaret. Kang Gian Margaret. Gian o Jean Margaret sa Tagbilaran. Hi gwapa harap din bataa. Madung hapon niya guys. Tagbilaran. O Kang BLN Angat Marcos Garcia. Inokon sa kanis dyan nga. Matasag nga. Hi. Madung hapon ni mo da sir. Marcos man.
Marcos Maijangan, Jadri Garcia, madsong hapon nimo. Hi pod kang Maricel. Sani Maricel mi natal sa tong ginak. So ko ka basta sang isuwat. Hello kang Maricel Minatala. Minatala ba to? Di ka nagkuha daan ni madsong hapon. O kang Mirian Pitos. Hi kang Mirian Pitos o kang Dilorina Albarote. Hello kang Dilorina Albarote. Ay nga tangagi din na maagi mo na ginakaag manok. Unja guys, thank you for watching guys. Salamat. Pasensya sa ang mga video karon kay way taron kay nagpiling well. So guys, marato, thank you for watching. Bye bye. Si Marjorie guys kay natuo ko man ja. Ako dahil di ako tricycle kay nagpahangin lagi ko kay wa pa mi kurente. Ja, next vlog guys, manganta ko rin wa pa ko kakon guys kay tuntun sa ko nakalipat tamang ko sa gitara. Sama to guys, salamat, bye.